Cut, cut. Walay aso, pangit kayo tanahon, walay aso. Walay aso. Walay. Ipasigal nyo ka maya sa kuwan na. Eh, butang sa'yo, butang. Ay, rin lang kayo, sakit na kayo pari. Kung saan mo na magpasok. Sunog ka, masunog. Lagi, pag ginaw sa lagi, tanggal na din, dagan-dagan. Sige, nagkutan. Go! Action! Action! Balik! Stand by! Hidra. Action! Nag-usun na, sir! Sige, balik. Nagkalayo? Oo, okay. Second time. Balik, grilong! Ganyan. 1, 2, action! Oh! Hala, di kusog ng kalayo! Marka bahala. Padapli na. Kaya na ikuno. Hala, kusog na kayo na! Bubuhay tubig! Uy, butang! Bubuhay tubig! Dugay ka ng bugnaw. Ha? Dugay ka ng bugnaw. Ay, tubig! Dali na may Dali na ba na? Aka na, may aso. Okay na. John! Init na kayo na, John! Init na kayo na ba? Init kayo na! Bahala ka tra! Masunog ka! Huwag may labot! Iksa ba? Action! Iksa ba? Hindi na pa kadaong. 1, 2, stand by! Action! Basta ka na, girl! Wala akong mga tanong ha. Kanya tambe.